Aron matabangan ang ilang sektor, ang mga negosyanteng PWD sa Mandaue City gapaubos sa pagbansay-bansay aron mas mulambo pa ang ilang panginabuhian. Ang report ni Nico Sereno. Gipaubos sa 8 ka adlaw nga training kining 28 ka mga PWDs sa dakbayan sa Mandaue, kabahin sa pagpalambo sa negosyo ug paggamit sa teknolohiya. Sa pagduaw namo, gibansay ang mga partisipante sa digital business training sa ilang pag-liquidate o paglista gyud sa tanan nga mga expenses sa ilang small business. Tinguha sa training, matabangan sila aron mas mudako pa ang negosyo. Ang atong mga PWD will become economically productive. We help them to capacitate on how they sell their products in public. Ang mga partisipante una nang nahatagan sa syudad og puhunan pagsugod sa negosyo. Tagalain-lain nga barangay og background, bisan mga virtually impaired, lakip sa gibansay aron matabangan. Nagduma sa kalihukan ang partner nga NGO gikan sa kauluhan. Tinuturo na rin po dito yung paggamit po ng mga e-commerce website and yung mga mode of deliveries po. Ayun po. And then we also discussing about branding and how to create their own logos by using the different applications po. Ang mga partisipante nalipay sa ilang nakatunan sa maong programa. Nanunga-tunga pa sila sa 8-day training period apan usa sa gusto sab nila nga mahibaw-an pamaagi aron pag-market online sa ilang mga baligya. Tarungon jud ang kanang pagda sa negosyo kanang kuha ato jung makuha ang kanang singanana ang kanang ang atong ganansya ba. Makaganansya gyud ta. Talo na kanang naman mi gitudluan man mi diri. Ato unsaon bago pa ni nagsugod ani. Unsaon pampalambo. Unsaon nimo pagdaan imo customer. Inahanlan nimo sila mabibihon para mauan mo sila. Maabigin mo, inahanlan, may amo mo upload. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.